Malipay mo gamay ug masuko mo dako. Hi kahilo guys! Ako na pud si Alma Asilom sa Alma Joy Vlog. So karong gabi una akong i kanang pangutanon ng akong bana kung asa si Jana in love na ko. Ah, char! Sige na. Asa kang dapita nga na in love diri nako. Sige na. Nagahong mga anak oh. Imong mata. Mata? Oo. Ah, dili na gina mata. I'm Imo imo ibon. Ah, sa akong ibon. Gilami ang Diyos yung akong ibon nga kanang Lang. hilang. Wow. Kaya yung katay nga legs. Ah. Ang puti niya nga legs. Oh, puti. Uy, legs ko no, nakasabot pa ang akong anak. Diyos ko, alam pala, may sikreto lang pala, hindi ko alam. Ah, unsa pa? Your Yung love. talent. Ha? Yung talent. Ah, my talent. My talent ko. No. Di man ko bright. Bright kayo. Mas bright pa yung anak ko. Bright, bright ra. Nagahong mga anak ko. Atog sa lipod ko dingding. Nagahong anak ko nga. Yang, ah, ang akong eldest, nagising-gising. Yung sikreto pa jud eh, di sila sikreto. Asa pa? Asa pa tayo? Oh, masyaw. Ganun masyaw ang kanaho eh. Tinatawag ako ang ginagawa ko. Ay, nako, akong anak. Asa pa? Uy, nato kasuko. Ano, suko na ka na ko. Suko na hikapan. Lain mo daw na hikapan oy no. Sa pag-ingon ako sa akong kamong kamo. Why? Wa pa may gipang katog. Ano wa pa man tag gipang katog? Ano lang ako, ako lang. Oh, lagi wa ma asa ato lagi pagana. Wa dyan. Ngano wa pa man tag gipang katog That oy? is an art. Ang arte naman na. Aw, arte ra day, arte ra day na bana. Oh, pwede ba kung mag-Ruben Padilla? Di man ko ka Ruben Padilla, Rustong Padilla ra man ko ka. Rustong Padilla ra man ko ka. Police. Ano pang dila? Ano na pulis? Hala. Hala, unsa ka oh? Ah, ambulansya na. Di oy pulis. Ambulansya. Ambulansya, ambulansya. Natali diha igid ako. Ambulansya. Beto tan-awon di. Ambulansya. Hi kahiglo guys, ah, balik na mi og video kay kanang ang ambulansya ra ito milabay. Na-alert ko. So unsa mao ra to guys. Ang among kuan amo to pa man tablik ang katuog tayo oy. Magtigmo-tigmo na lang katatay. Oh. Tigmo lagumo unsa man. Tagay kong tigmo sa una imo be. Ah, Unsa may inyong mga tigmo? lingin, lingin noon. Taas, taas noon. Huwag na bungot. Puti ka dun. Unsa man na? Unsa man to ida? Lingin-lingin nun, taas-taason, huwag lubot. Kanang taas. Puti ka dun. Puti og puti og Puti. Manok! sigarilyo. Ah, sigarilyo! Oh. Ah, nakatanggo ang akong anak. Oh, ako na punta eh. Ah. Ah, midagan kay nahadlok, may pungko kay nangisog. Ah, kalimbang na. Unsa pa ba akong mga tigmo oy? Unsa pa ba akong injo tigmo? Ah, ang pan. Ah. May dagan si Tarzan. Nakagbong siya o may buto sa tiyan. Ang saman. Nahagbong si Tarzan. Nya, unsa to? Midagan si Tarzan na nahangbong si Tarzan ang budot ang tiyan. Ah, lubi nga gihagbong. Dili. Ah, unsa man oy? Unsa tay? Midagan si Tarzan, nahangbong si Tarzan, ang budot ang tiyan. Tsaka unsa man be? Ampo. Ako, number 5. Oo, di ay. Ah! Ah, Daghan mo dahil kag tigmo. Tayo eh, ang ako kay wa man gamay ra man ang tigmo. Mao ra man tong ang tigmo nga dili ko makalimot. Unsa imo, kuya? Kanang wa ko'y idea. Wa ko'y tigmo. Ah, Tagalog. Wa sa ah. Unay wa na day uso ang kuan ang ina. Ah, Oh, mag-search ko. Mag-search na. Diyo na lang mag-search. Kailangan bang magtibutig mo anong makabok mga ikagaw, ano, mga bata mo, ano na sila. Unsa to yung mga tigmo eh? Kude, ang tigmo ni Lola Suseng. Ang tigmo ni Lola Suseng. Nakit namoy tigmo ni Lola Suseng, di ba? Kanina ay Ah. baboy sa lasang ang tunok puro lansang. Baboy sa lasang, ang tunok puro lansang. Andun yan! Kanang hapit. Ah, nangka! Oh. Ah, Langga! Abandon yan! Unsa pa, kuya? Ano mo, kuya? Kuan kuan. Tigmo tigmo agokoy ugma ra kita magasoy. Ah, damgo! Oh. Kuan. Eh siya ha. Kanang wala sa langit, wala sa yuta, makalibog sa una-una. Tubig! Ha? Tubig. Wala. Ah, hangin! Di Ang labi, labi, labi! kang brag hapit pero Ah, kanang bunga sa lube. dili. Kapit na po nga. Tubig. Di. Eroplano. Di. Panganod. Unsa ang panganod? Clouds. Di po. Ampo. Kay daghan akong kuan. Tuba. Ah, tuba di ay. Nagkla, nagkuan naman di ta no to no kanang claw nga hapit hapit. Tubig niya, tuba niya. Ah, Nakoy hapit. kanang lubi. Ah, Kani ug malipay mo gamay ug masuko mo dako. So, unsa? Unsa? ug malipay mo gamay ug masuko mo dako. Unsa ka na? Kita naman ang gitigmuan sa tong anak. Kay Ah, ubitibit! Di pa. Di po. Unsa man be? Ang kuan na mo? Oh, ampon ako. Mata. Oo, di ay. Mata di ay. Unsa to? Ug malipay mo gamay ug masuko mo dako. Okay guys. Ah, sunod na pong gabi eh nga lain na pong tigmo nga among pagkahimuon. Mao na atong episode karon. Ang tigmo-tigmo agukoy ugma na ta mag-asoy. Okay, thank you for watching and don't forget subscribe my channel Alma Joy Vlog. See you on my next video. See you on my tigmo-tigmo lagumo. Bye-bye.